Sige, magmugragbi good. Ikaw noon, dagway niyo magbagtak sa lamok, mapay tayong dinako. Tira, ilan maninuod man, galaw ka. Sakit! Sakit! Oh no! Sakit na! Sakto din kayo. Papulutan. Boss. Okay, guys. Sana. Ako ang bugtong hari, tibak. Tawag nila sa ako, bahaghari. Okay raman sa ako kung mangita mo kaka sa among palibot. Total kani akong tribo, nagpuyo man lang nga malinawon. Apan kung inyo mang hinabtan, lagpot gid mo sa layo. Dubok naman na. Tanawa lang, dubok ba? Sumong lupuha ba? Kami ang tribo wakmak na napildi sa sinulog sa dance contest sa Canabo City. Labi pre. Pildi gud. Kabalo pa akong tambling. Ay dili na. Sige, magmugragbi good. Ikaw noon, dagway niyo magbagtak sa lamok, mapay tayong dinako. Utro pong agtang, rog tataran. Tira, ilan maninuod man, galaw ka. Sakit! Sakit! Sakit na. Oh no! Wala na sila yung mga ligo. Tara! Magkalderita ta. So mga kasumsuman, magkalderita ta. Tara! Yes man kasumsuman. Sa diyong mag-abot na ang tanan, kalipay ang among mabatunan. Daghang tao, problema mawagtang, sa tiga susuman ra nila mabatian. Di ka susuman, tuba among ganahan, magahatag kami kalipay sa inyong tanan. Sa diyang mag-abot na ang tanan, kalipay ang among mabatunan. Daghang tao, problema mawagtang, sa tiga susuman ra nila mabatian. So mga kasumsuman, luto ng atong kalderita. Mga na ta. Tara! Kao na buste. Muna premium nila sa Panday. Sinulog. Pili sinulog sa'yo ba? Mga kasumsuman. Ang kipatapikan din sa itong mga kasumsuman ron, ang atong mga Silingan. silingan daw nga mga tuan. Kusmusa kayo. Musa kayo nga silingan. Narabag mga yung kamunggay. Shout out sa tanan mga chismosa diha. Shout out inyo. Kusmusa. Kato kanang mga bitter kayo sa bakasinso sa isid kaingon. Ba. Shout out sa inyong tanan. Katong tanaw nila nga meredyo, mo angat-angat na ilang silingan. Mga suko na. Masa ka baka mga yung kamunggay? Ano mo yun? Sayang? Napasilingan siya nga. Baka panglibak, wagas. Pero kusog kayo mga yung kamunggay, balion, yung sanga. Correct. Tangad yun, pero nag-ibot ng punuan. Pilugat. Shout out to dinyo niya. Kadakaon na to ron mga kasumsuman, natay topic permanente. Comment below lang yung gusto nyo ipatapik, katapika na muna. Mga maritas. Ano bang silingan mo eh? Ayaw kan, kabugay. Pag uli, wala, is kabaryuhan na pagbalik. Silingan ninyo?
Kabudiwan. Mate, abusado naman kayo mo. Ante? Nga Marites, ikahilat pa na sa inyong baba kay nga panaulan na nagkuhan. Minarites. Gusto ka mang libak, sikuan, ani, ana. Pagkaman, mangayo ka munggay. No. Di pa ka munggay. Kana ka na mangayo ka munggay. Basta nag-ayo gani, guway mo tubag. Ano lang mo gayo? No. Kay, labi natulog. Ayo, nakatulog na ito kay kapoy ba? Okay. May kamunggay. Sapot, ay. May potlo lang kamunggay siguro na. Oh. Ngilag kaguran nya. Isturbo ba? Ngilag kaguran mangayo pag lubi. Nang Pagtanong mo inyo. tanong mo eh. Baga kayo magdaong. Baga Ang ulo mananom, inyong. Pagtanong mo ka munggay. Nga kay mo naong kuban lang yung mga naong. Sabaga. Kaya mag-price. Pero na ko'y bagong kuhan ron. Pag mangayo mo ka munggay, apilin niyo sanga. Tanong mo eh. Tanong po mo. Pag sisok, moturok naman na sa kilid-kilid ba, eh, ugsok naman na. Labis ka na Yan. Ano no? Ulam pa lang. Sabaw pa lang, ulam na. Ano ni hinatag ni Kuan? Haring tibak. Movement do. Isting na tanan lamoy ba? Hamal, hamal. Dole. Gagana na si Boy Hamal ron. Ano siya? Mga ba? Ay, halang. Nakakasala. Nga eh. Tubig. Hindi na. So, mga ito mga kasumsuman. Masada. At sa sunod na po itong putahe o sa sunod na topic na po na to. Bisang usang klaseng topic, pwede. Yung isang luto. Nakus mo. Bye-bye. Pati halanga.